Mga igsoon mayong buntag sa ikaduhang pulong da ino pulong gikan sa Dios ug ang pulong so dapat natong tun-an sa mga magtotoo o dapat tugton nato ang atong pagtuo o pag-alagad sa Ginoo. Karon mo share ko gamay para sa mga followers or sa mga viewers nato. Mayong adlaw ninyong tanan, hinaoton ta nga mahuman nato kining mao nga gagmay nga i-share nako nga pulong. O pwede mo basa o pwede mo mo react o unsabay kulang sa akong mga gina-share karon kaninyo mga mga mag-uma. Kaya ako dili ko isa ka magtutudlo, pero gusto na akong i-share ang mga pulong nga iya sa Dios nga nahitabo na karon. So ang akong tema karon so makita nato diha sa Mateo 24:3. Gikan sa 3 hangtod sa 14 mga igsoon. So atong basahon sa kaagi sa Ginoo sa unang panahon sa iyang mga magtutudlo o kaagi nila ni Apostol Pablo sa iyang mga apostoles. So diri nato makit-an og unsay mga panghitabo nga nahitabo na karon. Nag-ingon siya diri sa 3 mga igsoon. Samtang naglingkod si Jesus didto sa bungtod sa mga olibo, ang mga tinun-an misekreto pagduol kaniya ug nangutana, sultihi kami kanus matuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. Naigsoon og tuna nato siyempre ug kita sila nga mga magtutudlo ubutang taang mga guide nato silang nagtudlo mangutana ta una-una og labi na ang Dios pa jud ang ilang gipangutana kung kanus mahuman. So unsay gitubag sa Ginoo naigsoon. Si Jesus mitubag pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Mao nang giingon sa Ginoo mga igsoon. Magbantay ang matag matutuo nga dili kita malimbungan sa uban nga mga magtutudlo kay sa mga nagpaila karon nga sila daw Dios o daghan natag mga relihiyon nga nakit-an karon nga wala nakatuman ani. Naibahin man gud sa Biblia nga sige na tag balik-balik pagtuo sige balik-balik naay mga pulong dinhi sa Biblia nga wala nakdungog sa ubang tao, wala nakit-an. Kay tungod ang tanang nakasulat sa Biblia mga igsoon puro maayo, daghan nga puro maayo. So naay mga pulong didto nga ginabalik-balik nato nga iya sa karaan nga panahon. O wala ta nagtuon didto sa mga sa hapit na ang katapusan mga igsoon. Dili nato madungog o dili nato makita unsa ang mga panghitabo. Karon nga nakasulat na, so dapat mao ning i-share nato ngadto sa mga tawo nga wala pa nasayod niini. Unsay ang giingon diri sa 5? Kay sa akong ngalan daghang tawo ang moanhi nga mag-ingon ako ang Mesyas ug daghan ang malimbungan. Nagsuon mao kana. Daghan ang mga manungha mogamit sa pulong sa Ginoo. Sila daw ang Dios. So samtang kapadayon ta. Makabati kamo gahug sa mga gubats sa duol ninyo ug mga balita bahin sa mga gubats sa halayo apan ayaw kamo kabalaka kay kining mga butanga kinahanglan mahitabo apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan. Ang mga igsoon dili pa ni mao. Daghan mga kagubot karon nga nahitabo.
Pero unsay giingon sa Ginoo, makadungog mong mga gubat sa nagkalaing-laing nasod, gubat sa duol kaninyo pero dili ka mo angay mahadlok. Pag ikaw magtotoo, padayon ka sa imong pagtuon. Ang importante nga magtuo lang ta, ug magtuo lang ta, igo ra ta sa pagtuog, wala ta nagtuon kabahin ani. Mga igsuon, dili ko taas og kahibalo, mubo lang ko og kahibalo. So hinaot nga masabtan ninyo nga ma-share nako kani mga pulong nga giya sa Dios. Huwag tunan nimo una-una sa imong mga kabataan karon. Na dapat dili lang kay sige na lag cellphone. Ano patunan nila ang mga pulong sa Dios. Gikan sa Biblia, so dapat mao nang itudlo sa mga kabataan. May igsuon, magpadayon ta. Nag-ingon siya diri sa city. Magubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian ug may mga gutom ug mga linog sa tanang dapit. Diba mga igsuon, nahitabo man ni. Nahitabo naman ni. Ug unsay nahitabo nga linog sa niagi, mas naapay mas bugat pa diri. Mao nang dapat mangandam ta. Kay wala ta kabalo ug kanus asya mo balik. Dili mo balik ang Ginoo sa panahon nga sa kagubot, dili siya mo balik sa panahon sa ginatawag nga kalamidad. Kay kining panahon na mga igsoon, ang nasuko dinhi ang kinaiyahan. Kay gihatagan sa Dios og gahom ang kinaiyahan. Siya na ang magbuot. So, dili na to abusuhon ang ginatawag nga kinaiyahan, ang kalibutan. Kay ang gahom gihatag na niya sa kalibutan. Siya na ang magbuot kung unsa iyang buhaton. Abi nimo mga igsuon, kung ang kinaiyahan ang magwali, kung ang kalamidad ang magwali, ang bagyo ang magwali, daghang balay ang malangkat. Kung ang linog ang magwali, daghan mga building ang maguba. Kay tungod ni ana diha na matngon ang tao. Una padayon ta mga igsoon. Kining tanan sama sa sinugdanan sa kasakit nga bation sa usa ka talyanak. So gani ni. Sama gani sa bation sa isa ka mga nakayba ang atong pagtuo. Makabati ra sa sakit pag hapit na siya mga anak, pero pag human niya makalimot na siya ng igsuon ug unsa iyang sakit nga nagian. Mao kini padayon ta sa pagtuon mga igsuon. Unya panakpon kamo sa mga tawo aron silutan ug unya patyon. Kasilagan kamo sa tanan tungod kanako. Ug daghan unya ni adtong panahona ang mobiya sa ilang pagtuo. Magbudhiay ug magdumtanay sila. Unya daghang mini nga mga propeta manungha ug daghan ang malimbungan nila. Ug tungod sa pagdagsang sa kadautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tawo. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ug kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, iwali kini ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tawo ug unya moabot ang katapusan mga igsoon. Ug diri mga igsoon, ug tun-an nato ang mga pulong sa Ginoo. Dili lalim ang usa ka magtotoo. Kasagaran karon ang uban na ay moingon nga luwas na sila. Daghang mga magtutulo nag-ingon nga sila luwas na. Daghan relihiyon karon ang mogamit sa pulong sa Dios aron pangwartahan nila. Aron dako silang makwarta tungod sa ilang relihiyon nga ginatawag
Pero sultihan ta ka mga igsuon sa relihiyon nga tinuod. Ang tinuod nga relihiyon mao ang paghatag ngadto sa mga kabos. Sumala si ang giingon nga ayo pagtigom og bahandi dinhi sa kalibutan. Kay ini kamatay nato, di naman nato na madala. Ang kabtangan nga atong gitigom. Ang maayahay didto ang ubang tawo, ang mga nabilin. Sila ang makapahimulos sa imong hinaguan. Mao nang akong gihangyo mga igsoon padayon ta sa pag-alagad. Ako dili ko mo claim nga ako luwas na. Kay nagtuon ra ko sa pulong nga iya sa Dios. Ug luwason ko. No, salamat. Ug dili wa pod ko'y mahimo. Kay tao lamang ako nga nagsunod kaniya. Dili nato na i-discuss ang kaluwasan nato. Kay individual ang atong kaluwasan. Igsuon man nato amahan or inahan nato, anak, dili nato sila maluwas. Ang Diyos ang mopili, kay siya ang tag-iya sa tanan. Ug dili kita ang mopili. Mao na mga igsuon. Ug tun-an nato. Wala pa, gamay na lang ang kulang. Wala pa ang kainit, ilinyo. Karong umaabot nga sunod to di ta ingon nga naadjud tay mga kasakit nga bation, kagutom. Pero mas importante nga andam tang daan. Naadjud mga taas nga init. Kasi moingon mo nga nagbinot-bot pud ko. Kay baguhan pa ko dinhi sa ginatawag nga isgutang pagtuo. Pero tanang mga hula na ko or dili man ko manghula. Tanang mga nakit-an ako sa mga pananahon. Naadyoy ilinyo nga mahitabo. Naadyoy mga panghitabo nga sukad sa pagkahimugso nato sa kalibutan nga wa pa nato nagian. Magian jud nato. Wala isa nato nga buhi karon nga wa makaagian na. Mao na mga igsuon, dapat mangandam ta. Mga nabuhit ag tarong. Mao nagiingon niya nga ako kabahin sa mga panghitabo sa akong kinabuhi. Dili na ko iangay i-share. Pero pwede na ko i-share nga para dili na pud na sundon sa mga kabataan o sa pagsulay nga niabot sa akong kinabuhi. Isgutan nato na pohon sa akong ikatulong video. Madihalang taman, ngayong adlaw sa akong mga magtutoo o sa akong mga isig ka mag-uma ngayong adlaw ninyong tanan.